And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki Toki! Sent to your phone. Kalit ra gyud kaayo ang tanan. Kalit ra kayo tanan, Bia. Kaysa di na siya. Nagkailaman ka ko. Kaysa di na. Si Kinsa! si Paing. O, unsa, o, unsa to? Kinsa? Paing. Ha? Si Paing. Paing? Oh, Si Paing? si Paing. Ang Si anak, Paing? ang anak ni Nang Isabel. Si Paing ang anak ni Nang Isabel? Ha? Gibugal-bugalan ko nimo? Wa! O siwa! Ingon kang na-inlove ka sa lain. Ano mo ingon ka si Paing? Wa ko magbinuang, Bia. Seryoso ko. Wasa ko makasabot gano. Pero mao na tinuod. In love kay kong Paing. Nayabag na ka? Ambot, ambot. Basta kay mo na tinuod. Paing, Oh, Paing. wala, wala, no. Ikalain. Bia, Ah, dihang iya kong gikalit sa pagakos. ah, Dito na ko na-realize nga Ah. in love ni ko niya. ah. Unsa? Paing. Ay, kalain. Iya ka gigakos. Tinuod ba nimo gipanulti mo? Ha? Tingali ba yung gitripan ako nimo ha? Wa, Bia. Ha? Nagsulti ko sa tinuod. Oh, Paminaw, ha? Mao ka na nahitabo. Kalit gid kaayo. oy, Mura bag magic ang tanan. OMG. Ug hangtod karon. Dili gid nako masabot ang kamingaw nga akong gibati niya. Oh, Paing. Ay, kalain. Gilumay ka niya mo? Ah, Kundi tingali to iyang tuyo. Og na timing lang nga ikaw ang niagi to napita. Lumay? Oh. Oh, imok. Hala. Hala, gilumay ka. Nga nagutol nga iya man kang gakson, be. Nagtuog ito siyang ako, ikaw. Mao ba? Oh. Dili ba di ay nga iya tong gibuhat tungod kay daan na siyang may gibati nako? Nayabang Di ba? na jud ka, imok. Nayabang na jud ka. Nalimod kang nagribal mong duha nako. Ah. Gilumay jud ka. Kay dili na tin-aw ang imong panguna-kuna. Nag-agad na lang kas imong gibati. Wa na mo andar ang imong utok. Ako? Kilumay ni Paing? O lagi, o lagi, o lagi. Wa na'y lain. Naingon ka, ana, tugod kay gilumay ka. Kung mao ka na, may pagbati gid siya nako. Ngano ko giyama kung lumayon kung wa pa. Iya lagi kang nalumay nga wa tuyo. Ah. Ah. Aksidente iyang paglumay nimo. Ako'y iyang tuyo imok dili ikaw. Feeler sad ka, biyada. Masyadong bilib sa sarili. Ngi. Ma, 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 ma. Naana siya nanuktok. Si imok na sada. Nang Sabel, maayo. Oh, ala. Si Bea. Lili, ma. Lili akong wapas imok. Sula ba ya ini? Uy. Ah. Uy. Wa. Wa. Pasudla, ma. Unya, sir Hidin ang putahan. Maayo. Eh, maayong buntag nang. Naa si Paing? Sod. Ah, Hi, Bia. Ah, lingkod. Hoy. Ngano kutang managpa man ka, Bea? Sorry nang ha. Pero dako kayog sa ni imok ning imong anak. Oh, Bia. Ako untay imong lumayon unsa. Tubag! Ah, Bia. oh. Ikaw unta pero nasipyat lang siya. Ma. Oh. Ay, di na lang ko magtago-tago, god. Kay bisag mo balibad ka, dili magyapon ni siya motuo. May pagsultihan sa tinuod. Ma, ma, ma. Pwede ba biyaan o na minimo? O niya gud saon ka. Unsa? Unsa ora ko sa Paing? Ha? Dili ka ha nga si Paing ang may buhaton ako nang? Sige na, ma. Biyai lang mi. Palihog. Um, Biya, Sagbahi sa gini mo eh. Biya, nabuhat na to nako tungod sa kong gugma nimo. Pero, nasipyat lang sa good ko. Nagdanghag. Pero nagpasalamat lang gihapon ko nga si Imok ang naigo sa lumay. Kay kon ako pa, mura sa unta kog buang karon. Biya, mahal mo kay tika. Promise, isitol to nako si Imok og pagkahuman. Mula ba nako patas? Hmm? Manguyab na gid ko nimo sa tinarong. Oh, Magusa na lang ko, Paing. Magusa na lang ko. ah, ay, Imok, Imo lang gidwa-duan lang ako pagbati. Imok. Nahipaw ka ba unsay ako gibati karon, Paing? Ah. Nahipaw ka ba? ay, Imok, Imok, Imok. Sakit! Kalma lang, kalma lang, ha? Sakit kay akong dughan, Paing. Sakit. Sakit kayo. Imok, Imok, pasensya gyud, pero di gyud ikaw akong tuyo. Pasensya! Patay. Madara ka pasensya, Paing. Nag-uros-uros karon lang akong gugma nimo. Ingnon lang ko nimo pasensya. Pero, Imok, nakadungog tingali ka sa nga nasipyat ra ko, di ba? Nakadungog siguro ka. Nga nagdanghag ra ko. Kay ang tinuod, si Bia gyud unta nga akong lumayon. Oh! Nakadugog ko kay dili ko bungol. Nakadugog ko nga aksidente lang ang nahitabo nako pero unsaon naman lang lagi ni ang ako gibati karon, ha? Unsaon naman lang ni? Imok, Imok, Imok. Kontrola ang imong gibati, Imok. Pangitaan na og paagi ni Paing. Iya man ang binuhatan. Pangitaan gyud niya paagi. Ah, oo, oo, oo. Gilaliman lang mo. Gilaliman lang mo sa akong gibati karon. Sakit! Sakit! Nga makadugog ta nga aksidente ra di ay. Nga wala na tuyo ah. Nga wa gid ay ko mahala. Wa! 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 Ah, Imok, Imok, Paing, I love you. Ginoo ko. Patay. Imok. Imok gamita in taon ang imong utok. Fake na ang imong gibati. Fake, fake. Dili na tinuod. Linglara na sa lumay. Mauna, mauna, Imok, mauna. Ah, ah, sige lang, sige lang. Mangita ko makapahuwas ana, ha? Pasensya gyud, Imok. Dili paing, dili paing. Mawasan ako kung maangkunti ka. Unsa? Niyabag. Angkon ako, paing. Patay. Imok. Imok na imok. Yung nga dili na pwede imok. Dili pwede. Pwede yun. Ah, Pwede yun. Ah, uy, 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 Imok, Imok, buhi ko, buhi ko. Ah, ah, Bia, Bia, tabangin Kini ko. mong bulog ako ni Kapong. patay. Patay. I love you, bye. Ay, patay. I love you, bye. Pag-isa ko. Pag-isa ko to. Ah! Ah! Imok! Ah. Oh. Ha? Imok, Di na ako. di na ka. Oh. Daga na to iyang nahigop nang. O okay na siya nang. Maayo untag baulian na na siya. Ay, naulian na bitaw na siya nang. Nakahigop na gani. Ay baulian ang pangutok ba? Eh, nge. Aw. Mubarog ko. Oo, oo, oo. Nalipong pa ka. Lingkod sa balik diha. Ah, sandig. Sandig imok. Sandig, dali, dali. Kadiyot, tarungan ako ang una na. Oo. Kana, kana, kana. Okay na na. Si Paing. Ay, patay. Gita na sa... Asas Paing. Ako gipalayas. Imok. Anong imo manggipalayas nang? Lak naman sa Diyo. Magusa naman lang ko. Paghilom na yung taon diha imo ko. Labad lagi kini akong uni mo do. Sa di na ako lang? Ay, Sa man ni sibong anak lang? Iya kong giamong among, iya kong giamong among. Aga ko pagbati. ay ko Ay, lagi, amo. pero paghilom na lagi. Kay Patay. kabuhion kay kung maminaw nimo. Ah, imok. Gigilak. Paing. Imok, ayaw ka balak. Ah. Ayaw ka balak ka. Isa pangitag paing. Pangitaan ni solusyon ni paing. Inigbalik adto, masulbad na ning tanan. Hasula na noon ini. Nahunong na noon ko sa akong panapi na. Sao ka na ako pagsulpat si Imok sa? Asa ko magsugod? Unsa ko man ako siya pagtampal? Kataong lumay nga akong ibuhat para man tatong biya. Tuyo mo to na ako nga way kaayuhan. Tay pa, tay pa. Nganong ayuhon man tuod nako si imo? Huh? Ha? Ngano dahil kon ako na na siyang pasagdan nga ingon adto. Gusto. Gusto. Di na nako siya ayuhon. Pasagdan na nako siya hangtod nga mabuang siya. Sa ingon, wa na unya ko'y karipal. Ha? Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!